Limitado lang sa 10 ka mga sakyanan ang tugutang makasalmot sa motorcade subay sa kapistahan sa Birhen sa Regla. Apan may ipahigayong overnight vigil alang sa Birhen sa Regla diha sa City Hall sa Nobyembre 11. Si Duan Mirondina sa report. Sa tigom ganihang buntag, tali sa kadagkuan sa simbahan sa Birhen sa Regla, Lapu-Lapu City Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission ug sa lokal nga hagamhanan. Gihanay na ang rota nga subayon sa tulo ka mga motorkada nga ipahigayon. Kansilado ang naandang Walk with Mary sa Nobyembre 7, apan imotorkada ang imahin sa Birhen sa Regla. Limitado lang sa 10 ka mga sakyanan ang makasalmot ug way tugutang mga pribadong sakyanan nga makakuyog. Gawa sa 4 ka mga sakyanan sa simbahan, mo-escort sa imahin ang taga-Disaster Risk Reduction and Management Office, CTMS ug kapulisan. Kung pwede, they will wait for Mama Mary along the motorcade route. Then they will prepare altars para they can venerate and maybe wave flaglets na blue and white para baka social distancing kita. Subling imotorkada ang imahin sa Birhen pagka Nobyembre 12 nga manukad sa City Hall. Ang naasoy motorkada muhulip sa nakanselar nga fluvial procession. Sa alas 4 sa hapon sa Nobyembre 11, ipahimutang na dinhi sa City Hall ang imahin sa Birhen sa Regla alang sa overnight vigil. Ug pagka alas 7 sa buntag sa Nobyembre 12, andamo na kini alang sa ipahigayong motorcade. Sa alas 8 sa buntag sa Nobyembre 12, sugdan ang motorkada. Samtang ang Grand Motorcade ipahigayon pagka Nobyembre 20, diin ilibot ang imahin dili lang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, kundi ilabang usab kini ngadto sa lungsod sa Cordova. Gitataw hinuon ni Mario Napole, pangu sa CTMS, nga way ipatumang road closure atol sa tulo ka mga motorkada nga ipahigayon. Apan iyang giangkon nga gawa sa crowd control, usa sa suliran ang mga drainage projects, ilabi na sa mga dapit nga maagian sa rota sa motorkada sama sa Matumbo Road. Sa pagkakaroon, one lane na lang ang maagian sa mga sakyanan kay kasamtangang may drainage project sa dapit. Full force akong iladlad ng mga taon labi na itong mga iskina. Although nasa'y mga barangay nga mutabang during sa motorcade. Samtang gibutyag usab sa chairman sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, Cindy Chan, nga mamahimong makasalmot ang mga deboto sa Birhen sa Regla nga dili taga-dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan higpit nga ipatuman ang minimum health protocol ug i-regulate sa dakbayan ang gidaghanon sa mga vendors nga maninda. Within Cebu Province atong gialaw because we are on MGCQ. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.